Yay. Yay, gabi. Button 8-port. Meron dahil ni. Kanang kabanggol ko niya ron na. Ay, sa Mandita na. College ng bataan. Buwan. Naglantaw siya sa bulon. Kilo. Mga panahon. Ang shot. Mare, tara. Langan daw, may tara sa kilo. Bata dahil. Kilo. Gamay na kayo ng panon. 2 kilo. Ay, tingnan mo lang ito. Ha? Ano niya? Ay, kuha ng kamot. Di ba na maiwan pag madahan ka magkilo, kipatay mo kamot. Na! Hadit ako mo. Dagar ba ba? Yung lapit-kapit. Dua na ay. Dato pa. Dua, kapin. Tingnan na 2 po ko. Madato sila. Okay. Sibuyas. Magkamay na por sibuyas. Pirang kilo? Maglalis na ron. Ini na 2 po amo. Ay. 2. Nalang mo kung kuwan sa 2. day no? Yung eskwela mo, Manes? Na! Na! Pa! Ako ano? Nila. Ano yung doble mi? Isang sirena. Balang bang kuya, di apir pang siyan yun. Hmm? Day. Nama ka, Day? Ano to picture mo pa? Picture? No picture, oh, picture. No picture. Sa? Yeah, hello guys. Hello guys. No guys. Subscribe na. Subscribe na. Guys. Subscribe na. Time. Wala? Jack! I'm here in front of you. Char. My name is Kian Ang mga pag-GM. G. Good Estrada. morning, my beloved teacher. Char. I am 6 years old. Nakatira sa Bye lang. Ninong Ayam Elementary School. Homeland City. Si Gian. Ang ganda pa niya.